Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishops of the Philippines, CBCP, choose this year as the Year of the Parish Communities as part of the program in preparation for the celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Mga igsoon ko diya kang Kristo, mayong buntag ka natong tanan. Padayon ta sa paghisgot sa tuig sa parokya, gikan sa CBCP, sa tema nga Communion of Communities. Sa panahon sa mga Romano, ang pari gitawag og Pontifex, tighimo og mugna og taytayan. Siya ang panag-uli sa langitnon og tawhanong kahimtang, aron mo resulta sa kahingpitan, kauswagan, kausayan, panagtagbo sa mga elemento ubahin nga sa kanunay na nag-away diha sulod sa tao. Kung matuman kini nga panghitabo, mulambo ang dignidad sa tao, o kung mulambo ang tao, mulambo usab ang pamilya, mulambo ang usab ang syudad, mulambo ang sosyedad, ang kultura, kay nining tungura ang katauhan nga nakakita kaniya, makadiskubre sa ilang kalimbigitan sa ngadto sa Dios. Magmalinawon silang tanan, kay makaplagan og masinati Manila ang suludnong kalinaw tungod nining tawo nga binunyag. Sa makaw sa pa mga igsuon, daghang salamat diri na takutog, and may God bless us all. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bed House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abril, T. Lino Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Soyden, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Porrita Lorenzo and family, Attorney and Mrs. Ella Britannia and family, Quillan's Food House, PSST Bote Junk Shop, Mr. and Mrs. Clemencia D. Catalunya and family, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas Datoy and family, Army Codal and family, Dr. and Mrs. Carol John S. Britannia and family, Jess and Dr. Melly Dizon and family, and Anonymous. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. Magallanes Elementary School teachers, headed by the Principal Marilu Alpas, Gladys and Tony Villegas and family, and Noel and Jill Vallejo and family. Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Lourdes Evangelista and family, Bukas Loob sa Diyos Community, Tagum District, Barangay Agdao Proper Constituents, headed by
Punong Barangay Rodolfo Cagatin, Barangay Lapu-Lapu Agdao Constituents, headed by Punong Barangay Eduardo Campuso, and on the 5th anniversary of the NECO CDA. Good health of Yolanda Llorente, recovery and healing of Jermin Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Father Giorgio Basilad, Brother Henry Evangelista, Thelma Lavares, Brenda Guardiano, and Maria Itdang. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Claudio, Father Alfeo Botero, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Pag-abuan lang sa mga masakiton, Ginoong Gamahan, Diyos nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan. Pinagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit ug ipahihuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig sila nga mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kila mong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Maayong buntag sa Karong adlaw atong sa ulugon ang pangilin sa lawas ug dugo ni Hesukristo diha sa Eucharistia. Ang buhing handumanan sa paghalad sa kaugalingon dito sa cross. Dinhi gihatagan og dakong pagtagad ug pagtahod ang bililhong lawas ug dugo nga kanunay natong gipanag-ambitan sa gabii sa iyang kasakitan ug pag-antos. Diin gihimo niya ang katapusang panihapon. Miingon si Jesus ngadto sa mga tinun-an, mao kini ang akong lawas alang kaninyo. Ug mauusab kini ang akong dugo nga giula alang kaninyo. Buhata kini sa akong handumanan. Dinhi iyang gihatag ang tibuok niya nga kinabuhi, haron kita mabuhi. Ug gisugo usab kita niya sa pagbuhat sama sa iyang gibuhat, aron sa ingon mabuhi ang uban. Ang manganta mao ang Birhen de Dios Remedios Parish District 3 Music Ministry, Turil, Davao City. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Edgar Tuling, San Antonio de Padua Parish, New Bataan, Compostela Region. Palihog manindog ang tanan ug himayaon ta ang Dios pinaagi sa pasiunang awit. Ang Ginoo laging hingpit.
Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maanaakan ninyo. Manausab kanimo. Maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nalakas ako og dakoyamot sa una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kay Santa Maria kanay mulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, ug ganinyo mga igsuon, aron ninyo ako niampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan, pasaylo ang atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Dios dito sa langit. Sa
magampo kita. O Dios, nga nagbilin ka kadamo sa ug handumanan sa imong pagpasakit dinhin ining katingalahang sakramento. Itugot na nga buyok kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo. Sa ingod nga madawat namo kanunay ang bunga sa imong pagpanubos. Kinamong gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises niingon sa katawhan, hinumdumi nga gigiyahan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa tibuok ninyong panaw, sulod sa kapatan katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya ug gipasagdan nga kabsan og pagkaon. Unya gipasagdan nga kabsan og pagkaon, unya gihatagan kamo niyag mana pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi ug sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron kamo makaila nga ang tawo dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayud kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Dios nga maoy nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto diin na ulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas ni adtong hilabihang dakua ug makalilisang nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig, apan nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon, pagkaon nga wala pagayod matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Imong mga anak sulod kanimo.
Tinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Ang kopa sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo? Inig-inom nato gikan niining kopa. Ug dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo? Inigkaon nato niining pan nga atong gipikas-pikas. Sanglit may usa lamang kapan. Kitang tanan, bisan daghan, usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kaninyo, manausap kanino. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon dining pan dili gayud mamatay. Ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga paglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus miingon kadila, sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan, ug banahon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug moinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan mao'y nagpadala kanako, ug tungod diini ug tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako. Busa kini mawang pan nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon nining maong pan mabuhi sa dayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Pwede ko dire. Sa ahay makalimot ko kung asa na ko mutanaw sa camera ba dinhi o sa inyo ha. Maayong good morning kanatong tanan. Maayong good morning, Isa. Ate Ridit, naglibog na gyud ko. Dito na lang. Karong adlaw gitawag nato og solemnidad sa
lawas ug dugo ni Kristo. The solemnity of the holy body of the body and blood of Christ. In Latin, Corpus Christi. Nasabtan ninyo to? Ang maong pagsaulog, nagpahinumdum nato sa kaimportansya sa pagkaon. The food is created, nag-in-English ko, Bisaya din, no? Ang pagkaon, nahimugso aron na mo pa-sustenar nato. Imagine kung walay pagkaon, mabuhi ka ta? Hinay lagi. Ang pagkaon, makahatag nato og kalig-on, makahatag nato og nourishment, makahatag ka nato og energy. Kini baong pagpahinumdom, mubalik ta sa unang pagbasa, kung nakahinumdom mo sa unang pagbasa. Gikan to sa sulat sa Deuteronomio, no? Dito gihisgutan, gipahinumduman ni Moises ang mga Israelita na sa ilahang pagpadayon sa paglawig, pagpanaw dito sa kamingawan, dito sa disyerto, ang Dios wala muhulong sa paghatag og kanang pagkaon ngadto nila aron sila makalahutay sa ilahang paglawig. And this is good, beautiful. Tungod kay kini usa ka pagpahinumdom unsa kaayo ang Ginoo sa tao. Si Kristo ang ato ang guide padulong dito. Now sa maong pagpahinumdom, nakuha na ni San Pablo diha sa ato ang ebanghelyo. Ang ebanghelyo nag-ingon na he who eats my flesh and drinks my blood. O sa may tabo, siya nga mukaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo. Ang may tabo niya, ingon si Kristo, siya magpabilin nako ug ako magpabilin niya. Nindot paminaw, no? Nindot mamamalandungan. Sa ato pa, gibalik sa atoa ang kamahinungdanon ni ini. Ang pagsaulog ni maong adlaw, nitong panahon na si Kristo mingon, buhata kini sa akong handumanan. No? Katong the Last Supper. Pero dili lang diha. Para sa ubang mga dili matuuhon, siguro butang nato, dili Katoliko, dili Kristiyano. Lisod na, sabton. Nitong ilang panahon, pag ingon ni Kristo, ana, maglibog sila unsaon man nato pagkaon ana. So it was a literal understanding. Ingon sila dili na pwede, cannibalism na, pero dili na mao ang punto ni Jesus. Nagisgot siya, mingon siya na dili ako sama sa pan nga gikaon sa inyong mga katigulangan katong mana, kay ang katong mana to sustain our physical body, sa atong ang lawas lamang. Pero siya mismo, naggikan sa langit, ang iyang pagpasustain, dili lamang sa lawas, kundili sa atong kalag, nga maoy importante nga mupadulong ugma damlag sa gitawag natong langit. Sa gitawag natong kalipayng hingpit. Ang iyahang kinaiya. Nga mao ang kinaiya sa amahan. O kinaiya sa Espiritu Santo. We are Catholic because we are universal. Ang imong pagkakatoliko dinhi sa Pilipinas, walay kalainan sa laing nasod nga Katoliko. Walay kalainan sa laing nasod, ubang pila bisag asa nga nasod sa tibuok kalibutan. We are universal. We are Catholic. Uman ang kaanindot ani. And we are apostolic. Apostolic means ang gasa dining maong pagsaulog nato, dining maong solemnidad sa lawas ug dugo ni Kristo, dapat atong ipadayod og ikapasigarbo kanunay ngadto sa atong isikatawo. So, unsa man ang kanang dala niyang hagit sa atoa? Sa ato ang kaugalingong panimalay. Ang tao
garboso, dali ra matandog. O kung madali ra ta matandog, magkagubot. Gawa siya ng mga tao mahilig mangitag gubot. Kabalo na mo kinsa mangitag gubot, no? Yamingon sila na nagpray sila. Wala gilain nga mga nakahatag nato og tinuod nga giya sa tinuod nga kalinaw pag-aan sa tong dughan. Ang pag-ula ra gyud sa lawas ug dugo ni Kristo. There was real peace. Siya gyud mismo ang nagdala sa tinuod ug timos nga kalinaw. So magpadayon ang karbo sa tao, perhaps dili nato ma-maintain ang kabalaanon sa Corpus Christi. So unsa man ang pinakanindot panahagit? Kining gisulti ni Jesus, abilin niyo, is a solution-based therapy. Ang tao kanunay makakita og problema. Kanunay mututok sa problema. Ano man na, yun aliman. Unsa man pagkaon nato na iyahang lawas, pag-inom siyang dugo, kalibal man na. Pero si Kristo na daan, He already knew nga adunay mga kamalian ng mga tao, so we need solution. And He is the solution. A solution-based therapy. La, kung mututok ta niya, maka-experience kag something deeper, beautiful, mao ang kalinaw, pagkamahigugmaon, pagkamasinaptunon. Imagine ninyo sa inyong balay, kung ang inahan magsigarag yaw-yaw, o sa mahitabo sa usa ka pamilya, mabungog ang mga anak, o mabungol ang bana. Pero kung ang asawa makakita kanunay o kanang mayantog maayo sa iyang bana, kini akong bana bisag palahubog ni, pero muli ra po siya, di ba po mamunal, di ba po mangaway, o di nindot paminahon, di ba no? Kini nga akong anak bisag og gahi sugoon, pero mutuon ba yapon? Tagko ba yapon grado? Mga atsahon lang. Di ba? Pero tagko ba yapon grado? No? Panginana. So, makaingon ta na, uy, makapag-aana gamay sa sa dughan. Kaysa magsige kang focus sa mali. Magsige kang focus sa mga kakulangan. Christ gave us the best solution therapy. Karon, ang pagkahuman ani, unsa man ang nindot panghagit sa toa? To continually, kanang gitawag og show or demonstrate the care, attitude, and loving attitude to each other. Pag uli na to, mga anak, ay mo kalimot, bless, maamin mo sa inyong parents o sa inyong guardian, or mo kiss mo, ma, pa, tay, nay, ina, tay, or inatay mo to, ina o tatay ba, ina, tay, kaya na, salamat kay imo akong gi-guide pag gipakanta ko, dahil mo kong choir. Diba? You give thanks. And giving thanks to our parents is a way of giving thanks to God, to Jesus, and to God the Father. Kita, sahay, pag magkasugat ng mga di nato, maayo nga mga kauban, di man ta mo greet sa ilahag, good morning! Maing udto! Pagkakita ba? No? Parang mangisnab ka. There is no sense of care. The attitude is unchristian. Today, once again, we are challenged. Pinahagit ang tanan to reflect deeper nini maong gasa sa Corpus Christi nato. And to sustain this, do not forget, attend Mass every Sunday. Mao gina makadugang nato diya sa padayong paglawig nga mga Kristohanon. Panalangin na kita sa Dios. Palihog manindog, ipadayag nato ang atong pagtuo kitang tanan
Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan, pinagi kaniya nga nahimo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lagang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod kanato ilansang siya sa krus, sa sugo ni Poncio Pilato, nag-adto siya, namatay ang ginubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya, aron magtuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuos sa amahan. Mabalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, kung ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan o sa anak, dungan sa amahan o sa anak, gisimba siya o gihimaya o gisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Sa matag pag-ampo ang atong itubag, Ginoo, pud-a kami sa imong kaayo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa atong Santo Papa nga si Francisco, sa atong mga kaobispuhan, kaparian ug kamadrihan, nga sa kanunay magpabilin silang ligon sa pagpalambo sa simbahan nga mao ang lawas ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga pangulo sa atong nasod, nga sundon unta nila ang panig-ingna ni Kristo, nga mianhi dili aron alagaran, kung dili sa pag-alagad o paghatag sa kaugalingong kinabuhi, alang sa tanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa pagsaulog sa tuig sa parokya, ingon sa kahiusahan sa mga komunidad, nga ang pag-ambit sa sakramento sa Eukaristiya, ang lawas ug dugo ni Kristo, mahimong kaligon sa matag Kristohanong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga masakiton ug himalatyon, nga unta ang lawas ug dugo ni Kristo mahimong tuburan sa ilang kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Nga ang katawhan nga adunay panag-engkwentro sa military ug sa mga terorista ilabi na sa Marawi, mahatagan og paglaong pinaagi sa lamdag sa lawas ug dugo ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Nga ang mga amahan sa tibuok kalibutan magkanunayon nga matinud-anon sa Ginoo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Alang sa mga nangamatay nga mituo kang Kristo, bisan wala makakita kaniya, ilabi na ang mga sponsors, benefactors or cooperators sa media apostolate, mabulahan unta sa gasa sa kinabuhing dayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, puna kami sa imong kaayo. Kining tanan among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
So pagampo ka mo aron ako inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios samahan magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa imo ang sakripisyo nga gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, ihatag sa imong simbahan ang mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sa katingalahang paagi mao'y gipasabot ubos sa bayhon niining mga gasa nga gihalan. Kinamang ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Malausab kani. Ibayaw inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimong kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya diha sa kalanan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kaugalingon nga way buling nga kordero, gasa nga takos madawat nga magaday kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa kahangturan sa panahon. Dinhi nining dako nga sakramento imong gimatuto ang imong katawhan, gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo ug madugtong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami nining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug motubo nganha sa pagkasama ni Kristo nga nabanhaw. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diya sa usa ka awit sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos kayo ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo, among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mawang akong lawas, nga itugyan na lang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nining adto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunay nga kasabutan,
Ang dugo ngay ulalang kaniniyo, ugalang sa tanang mga tao. Aron ng mga sala mapasaylo, buhat kini, aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Nagsangyaw kami sa imo, kamatayo. Kalwantala sa imong pagkamanhaw. Angkod, na ikaw mo Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo mayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Archbishop Maloy, Bishop George, sa among mga obispo, sa tanang kaobispuhan, mga pari ka, tanang mga laik ug leaders sa imong simbahan. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nagamatay, manawman nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay, dada silang tanan sa pagsunog sa kahayag sa imong naong, kaloy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, ginaan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga hibayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom namon amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Pero magampo kita sa amahan. umabot ka na.
Sa kami Ginoo sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw dining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhyo gari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Magita nato itong panaginig sunay. Peace be with you. Happy Father's Day sa mga amahan. Kinibaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang inyong kalawat kanimo, ako ang inyong pamulo lamang maayo ako. Kita himuaw Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagkadiyos nga gilarawan sa among pagkalawat karon sa imong bilinhong lawas ug dugo. Kinabang gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa dili pa ang katapos ang panalangin mo, side bit ng kugamay. Alang nato mga Katoliko, mga Kristiyano, ang tinuod nato nga Father's Day kanag yung March 19. Ang pagkamaama ni San Jose. Hello. So, kining Father's Day mo ni ang kanang minugna sa ato ang kalibutan karon, consumerism. So, kung ano lang mabalik lang kita dito kina sa kang San Jose, no? This book entitled Just Say No to Drugs shall be read by every parent, teacher, pastor, students, and any other responsible citizen who cares for the future of the country.
This book is available at the Daughters of St. Paul Media Center, located at Bolton Street, Davao City, for only 95 pesos. Have a copy of this book. Thank you and have a nice weekend. Ang Ginoo manakalit niyo. Manalangin kaniyo mahagam nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, nadang kalinaw ug gugma ni Kristo.